Abi bitaw ninyo day sa una day maglisod pa mi og adto sa Buanga City, Pagadian City. Kana bitong mga kwanday kana mga syudad-syudad gamay. Maglisod mi anag adto sa una kay kana lagi day apiki ang panagat, walay kwarta, walay ikapasahi. Ang kwarta igo ra ikaon day man dili na lang mi manglaag. Sa una po day kanang mga karne bitaw day dili po kay mi magsudan og mga ingon ana day kay kana laging wala kay ikapalit. Unya ra mi magpalit ana day inig na ay birthday, then naman mi buhi nga manok ani makaihaw mi og manok, then inig na ay sweldo pod akong papa nga dako-dako, so makapalit jud mi og karne day pero dili kanang kada adlaw day. Dayon inig inviteon bitaw mi day kay na ay birthday sa among relatives, pag inviteon mi malipay jud ko ana day kay makakaon mi og kanang bitong mga lami nga mga putahe, kanang mga dessert bitaw, kanang mga macaroni, spaghetti ug unsa pa na mga mga puto cheese ba. Kanang mainan ang mga pagkaon kay lami gyud na siya sa una day. Dayon mao na day malipay jud ko ato nga time day nga naay mang-invite sa mua ini kaning naay mga birthday, kasal ug uban pa. Kana bitong mga carrots day, mga patatas, mga cabbage. Sa una day dili jud mi katilaw ana day. Makatilaw man mi ana day pero talagsa ra day pero dili jud kayo as in nga kanang amo bitong main dish yun nga ipangsagol sa mga kuan ang amo gid sa una day kanang mga alugbati, mga tangkong ug katong unsa gali tong isa nga green gali siya. Basta mga galay sa kamuti day, mao na among ginakaon sa una day, lami na kay na sa una day. Amo pod bitaw mga sanina sa una day kay dili gyud na siya bag-o day, mga biya gyud na sa either sa among mga igagaw nga manghatag sa mua or kanang ang ako aday kay kanang biya sa akong ate mao na ako ang kuan day ginasunod nga mga sanina mo pud akong isuot. Kani nga video day mong nahinumduman ako day kay daghan man gud akong carrots gipalit, then daghan pud akong patatas gipalit ba mo nang nakahinumdum na hinuon ko day sa mong mga sudan sa una ug sa mo ang kahimtang sa una day. Karon bitaw day makaingon yun ko nga mas arang-arang na gyud among kahimtang karon compared sa una, pure buyag lang kay makakaon na gyud mi og karne. Kung kanus namo ganahan kanon makapalit na gyud mi day, dili na kayo kapoy silang mamang mangita og kwarta para naa lang mi kanon inig ugma. Likod sa kalisod sa kuan day sa kinabuhi, nakalampos sa jud gihapon mi sa pag-eskwela day, nahuman namo na ang college kay gipalampos jud mi sa among ginikanan day ba nga mahuman jud mi og college nga makagraduate jud nga di sa jud magpasangit-sangit og kanang sa mga brief or sa mga panty day. Unya na gyud magpasangit day inig mahuman nag-eskwela day makagraduate lang gyud og college day. Kini nga video day no dili ni ingon sa pagpahinambog or sa pagpakiluoy, tinuod jud ni nga nahitabo sa among pamilya. Sa amo ra po ring pamilya day wala labot sa inyo Mao na day na realize na ko day nga ang kuan bitaw day ang kinabuhi daghan kayo ka ng mga surprises nga wala ka kabalo unsay mahitabo ugma or unsay mahitabo sa sunod tuig, sa sunod bulan. Nara gyud tanan sa Ginoo day, siya ra gyud ang nakabalo sa tanan kay wa gyud ta kabalo, wa gyud tay hanaw kung unsa ang ato ang future. Mo nang kailangan gyud ta day nga kaning mosimba ta, then magampo sa Ginoo og kuan mangayo gyud tag pangaliya sa iyaha. Sa mga Dios nun ra pud Ginoo sa kanang mga tawo nga mo tuo Ginoo, sa mga dili mo tuo sorry na lang, excuse me ha. Mao na day no pila ra edad sa uk-uk naabot jud ko diri day, wa ko nagdahom day nga makagawas ko sa Pilipinas day nga maka-abroad ko day. Kanunay jud kong magapasalamaton sa atong Ginoo day, mao nang kamo day padayon lang jud mo sa inyong mga pangandoy sa kinabuhi biskan pa sa mga kalisod sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Dili gyud dapat nga mawadaan ta og pag-asa ug paglaom kay moabot ra gyud ang panahon day nga magbunga na imong mga tanan nga pagpaningkamot. Salamat kaayo sa pagtan-aw day kung naabot ka diri hangtod sa atoang kinatapusan nga video. Salamat kaayo day. Bye.